Ako si Vito. Ginaingon. Natawa ko nga ingon ako nini. Kung nangita ka man sa dili ko gyud mahatag, andam ko nga ihatag ang imong kagawasan. Mao kini ang nagtabo sa kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw gyud ay ang dunay diferensya natong duha, Vito. Ikaw gyud ay ang dili makahatag og anak. Magpa-check up ko laing doktor. Abasig, sayop ang iyang pag-examine ako. Oh, sige. Suwayog pa check up og laing doktor. Pero ako, dili na ko. Mado kong magpa-check up og laing doktor. Maura gihapon ang resulta. Dili ka makaanak. Dili ka makahatag og anak na ako. Basig lahi ang resulta sa laing doktor. Ugma, di man ako. Magsulok og adtog laing doktor. Mao da ito iyang gilakaw, magpahiling sa laing doktor. Oo, ma. Kay basin kunog nasayop lang ang unang doktor nga mihiling niya. Huwag yung ko'y pagtuog na sayop ang doktor nga may-examine niya. Di gyud na siya baka anak. Kana mo ay angay ninyong pangandaman og dawaton. Nga dili gyud mo makaanak. Sir, may dili makaanak god, di man ako. Busa, mamapdos gid ko kung magpaanak ko sa laing laki, ma. Ha? Unsay buti mong ipasabot, mga bit ka? Imong budhian ang imong bana, ha? Sipa? Oh, paitoy. Pait yun kayo. Maugya po ng resulta. Sa akong ikaduhang pagpahiling sa doktor. Dili niya po ko makaanak. Paita, uy. Dili una ko maulis, bahay. Wadto ko sa bahay, susuod kong amigo. Si Hiner. Agre. Bihan mo. Ay, kay palabing ipis. Ana, do kay mauko ka. Naunsa mo ka, eh. Kung ka kay ipis naman tao na ni mo. Bida, kaduhar man mo imnon. Say, ang ako usay mo, kaduha. Kasaan na sa nimo, eh. Bay, gusto ko magubog, bay. Diguol ko diri nga dili ko makahatag og anak, bay. Dili ko makaanak. Sos, kanarde, ay. Mo na ikuyaw diha, bay. May lang lagi, kung ang kanang imong asawa, okay ra siya nga, mga dapo bata. O baka, magtipon mo nga, way anak. Pero ang kuya, anak, bay. O saman? Kung ang imong asawa, gusto makakitag anak, o magpa-chir-chir og lain. Hoy! Laing lalaki. Malaka. Labang ang pitong laod. Huwag lagi. Munay akong gikadlukan, bay. Basig magpa-jir-jir niya. Bas dako pa sa ako. Niya, makaanak pa yun sila. Blima, mga huwamiring ako. Madala pa lang. Huwaman ko gina, bay. Idubli na si mo, ha? Sakuban ko gina. Tan-aur bang kuha ng imo do, purbida, sos. Puro yung sili-kulikot lang. Ayaw kayo, bay. Kita na ko ano, eh. Pero ay lagay dakaan. Sos, kay bao na ko, ana, sos. Pwede. Uyang bakatilaw nagparehas ani kada kung ako. Tanawa. Lagi.
Unsa mo ka? Nagpalila Ko na. pa ka dito na sa akin. Oo, lagi. Mura magugsawaw niya. Mura sa kubra. Ay, mabiyaan yun kasi mo asawa do. Ay, bida, dako ba ni pisos karaan ako ataon. Kuya, okay, makatilaw pariya na kanako. Bay, mabiyaan yung ko ini. Biyaan yung ko. Asa mo Bay, tabangi ko, bay. Oo, unsa man? Tabangi ko nga. Tabangi lang kong ampo, bay nga. Dili siya makatilaw. Huwag kang pareha ka na ko si Moha, bay. Nagpanilap, bay, kung nagtanaw. Bay, maluuwi ka, bay. Sige. Inom lang ko, bay. Inom, ba? Mag-ampo ko bay. Nga di siya makikita ang priya sa kuha. Or di ba makikita sa kuha? Ah, chitang buwang. Ay, malasa ka. Pastilan, watay mahimo na ba, no? Dawatan lang yun na taon nga. Di ka kanak daon. Ang dawatan na sa tumang pagpaubos. Maunay resulta ko no sa ikaduha niyang pagpa-check up. Oh, ma. Diligid ko na siya makaanak. Ay, pastilan kaluoy sa taong Vito. Buutan kaayo siya. Kung lain pang bana, di gud na mutugas tinuod sa resulta sa iyang pagpa-check up. Misaad ko niya, ma. Nga diligid ko magpinuang. Pero, ambot ba, uy? Gibati na ko nga gusto gid ko nga makaanak. Ay, mausad lagi, oy. Bati kaayo nga di makaanak. Way muguroy ni mo inikatiguang na nimo. Murag makasajud ko ini, mada. Bahala na lang yun ni, uy. Mangita kog lalaki nga makapamabdos na ako, ma. Sipa, anak. Kung mapugnan pa nimo, ayaw gid nagbuhata. Dawatan na lang nga di ka makaanak, ay di makaanak ang imong bana. Hugtan ko nga akong pag-ampo nga madawat na ko ang tanan, ma. Pero kung dili gid na ko madawat, mangayo na lang ko daag pa sa ilo sa kong pana, uy. Kay sugad sa gamay pa kong bata, mao gid bay akong panghandoy. Nga kung maminyo na ko, mga nako og daghan, aron daghan kong anak nga maduulan panahon unya nga matiguwang nako. Sipa. Di ay ha. Inutil esbito. Di makakatagong anak. Lagi bay, looy taon ko. Gool kay taon to siya. Kay basin ko no panak lang laki ang asawa ba. Taghan mo kinaibog ang sipa. Ibog ng ligo. Perbida. Nya. Wapa mo niya. Pikot kay lawas kita kana. Kana yun kita ko doon ngihi bay. Duta tanawon eh. Ug ako bay. Usakos na ibog pag-ayo ni Sipa. Ay, Karon nga nasayod ko nga dili makanak si Bito. Birigan ko na Sipa. Wabay Kaya ko. mukagat siya. Jirjilon ko siya. Ako'y mapaanak niya. Pati ang kang Nancy, bay ko. Na managit ko pa manicure sa akong suki. Hapon na rabada. Pasig naulit na ron si Vito gikan sa opisina. Paikta ni banaha, uy. Inutil. Dili makahatag og anak. Oh, may tulo ka bata ay nga nagduwa sa unahan. Ay, kanahan gid kay ko magtan-aw mga bata, uy. Pero ako diri. Dili ko mumaptos. Kaya inutil man ang akong pana. Nagsige ka magkalutan nawan ng mga bata nga. Nagduwa sa unahan day Sipa. Oh, Jeko? Ikaw? Gusto kang makaanak pero di makahatag og anak ng imong bana. Oh. Mo nga kutob ka na lang sa tanaw sa mga bata nga nagduwa.
Gisultihan ko ni Bay Jenner nga di makanak imong bana. O si Jenner, ang nagsulti po niya ang imong bana. Si Jenner nga si Hiner nga iyang amigo? Hmm. Oo. Tinuod na. Dili makaanak si Vito. Pero ako gusto kay ko nga makaanak. Pues ako. Ha? Ako ang muhatag nimong anak. Ako, si Pa. Okay. Niyan sa motel. Nga itong sakit ng taxi. Ay, bayakit panapi ha. Nga nagkuyog taron. Di baya ta uyab. Anak ray akong tuyo ni mo. Lagi. Taxi driver. Sir. Hindi rin mong plate, oh. Salamat, sir. Salamat. Ganda tayo, day. Manaon tas taxi. Kilamay na kayo. Kabusok pa ni mo eh. Ko. Hindi ba kayo bunog? Kakilo ka na imang kila, Chico. Kataas ni Makila. Alibi. Nanikuha ng lamin na kayo. Sige. Para mumabdos tayo ng ka. Sige. Ikaw pa na na. Gusto kong magtuwis. Pubuan ko niya akong grip. Oh. Pala, Chico. Ang grabiya ka na ko agad, ana. Wala man katungang ako ang bana, ana, oy. Sige na. Ay, mutang na. Sige. Adali. Alina. Kalina. Ay, kalami. Marami na fresh yan. Kalami. Masakit. Chico, Chico. Mahita yun. Do. Mahita yun. Mahita Ay, yun pa. Ay, hilak, do. Imusipon, do. Agas, do. Lagi bala na si Puna pa. Ikiya na sila, Jigo, imasawa, do. Oo, lagi. Sigurado, yun ang matingkag goal na prisuan ba? Kay mabdos man ay mga asawa, ligon kay pedinsya taon, nga mabdos yung asawa, nga nagbudhi sila ni mo. O saban? Ha? Di lang kumukiya pa. Di na lang. Butan man na si Papa. Pero... Oh? Anong gagal si Papa ba ka na ko? Dili, si si Sipa. Sipa. Si Sipa. Butan ba na siya? Pero gusto na siya makaanak ba? O diya ka nung makigbuwag mo siya ni mo dong ha? Anak naman ka tao ang gusto sa bawang lalaki. Moro si kinang kudak pa. Nadibilop sa maong lalaki. Di ba? Kaya mo makiniamahan sa iyang anak. Kay bawa kag di sila makita. Din. Sa Lovers in Plaza. Andun na ba'y forever? Maragwa mi. Sila mo'y forever pa. Oo niya. Di nasad ko happy kung mo dito ko si akong asawa pa. Lain kayo. Oo, akong mahuna-huna. Lain naman. Lain kayo. Kaya dako nagigbabang iya pa. Ako kayo. Dako na. Naganga. Bida, lain na tadaan. Bulang pa, bulang. Kaya ko sa'yo, hukom ni mo ha? Wala. Bisan sakit. Pero, ihatag ko lang niya ang Asawa? akong asawa pa. Ihatag ko ang kagawasan niya. Sugot lang ka. Musugot na lang ko magigong. Buwag, bala na. Pumayang kalipay. Bawa. Nga sila na si Jigo ang magpuyo. Pala lang, Jigo. Ikaw, white rabbit, Chigo. Mau lagi. Ihatag kong
iyang kalipay pa. Aha. O kalimtan ko lang sa hingpit ang akong asawa. Yes! Yes! Yes, Bito! Yes! Nadibilo pang akong asawa sa lalaki nga mo'y nakapamabdos kaniya. Ug buot na siya nga makigbuwag na ako. Ug adto na siya makigpuyo sa nakapamabdos niya. Bisan sakit, misugot na lang ko. Kay dili man ako makahatag og anak. Inutil man taon ko. O kung kasama ang kaagi ni Vito, dinining tulumano. What's the style? Dili makahatag og anak style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Travel.